Karon ang atong hisgutan headings. Headings, unsa ang headings? Ang headings ang maghatag og porma sa atong HTML page. Maghatag kini sa pag bahin-bahin sa atong HTML page. Na kini unom ka klase. H1, H2, H3, H4, H5 ug H6. So karon ato ang i-demo kung unsaon nato ni siya pag-gamit. Okay? So karon na ko diri sa ko ang editor nga preferred nga editor akong gamit is VS Code. So okay. So magsugod ta. Og type sa ato ang initial nga page. So if you notice or kung napansin nimo ang mga HTML elements pares gyud na siya na ay starting start tag and then end tag. Okay? So every HTML elements paired gyud na siya. Okay? So karon type na to ang body. And then ang una natong pakita is ang H1. So type na to H1 heading. Okay? Save na to ni siya. Ito sa ato ang folder. Tutorials, files. Then, save na to siya as headings.html. So, atong hinumduman, tanan HTML files nag-end sa HTML. Okay? HTML. Then, save. Okay? Save na siya. So, karon ato siyang i-open sa atong browser. So, nana diri HTML headings.html. So, double click. And then, makita nimo nga or nato nga naanay naka-display nga nigawas nga H1 heading. So, ato sang i-type ang uban pa nga headings, no? H2 hantod H6. So, para madali ta, ato lang copy and paste. So, mo ni nakanindot sa VS Code kay naa siya i-fill in lang niya tong mga tags. So, dali lang siya i-type. Okay? Save. Tapos karon balik ta sa ato ang HTML page. Ato siyang i-refresh. O niya, makita na nato nga unsa ang mga nagkalalayang heading. Tay mali gamay nga text para dali identify. 5 and then 6. Save ta, balik ta diri, refresh. And then karon makita na nato ang unsa tong mga nagkalaing klase nga headings gikan sa H1, H2, H3, H4, H5 ug H6.